Nalibang pa mas undoy. May Sorry ko may regalo. Ay! Salamat! Salamat. Hindi ka punta guys. I train myself gihapon para di ko makalimot. Kay Boko, kani nga skills magamit na in the future. Wala ko laing choice. Hi guys! Good morning! Siyempre nang tingag. Uy, lain na tingag. Hindi ka buntag. Hi guys! Good morning! Day 2 na magkaroon dari sa Bohol Boutique Hotel. And ako itour karon dari sa hotel. Anja, ako itour naman nagapon sa mong room. So, itour mo na karon sa hotel. Anja, maligo po ko sa swimming pool. Kaya na may swimming pool dari. Anja, later on guys, among istoryahan o pila agin yung kinahanglan nga budget kay low budget jud ka aduri nga hotel. Anja, hapon mong istoryahan sa mga lugar nga duo daan ning hotel nga imuhang malaagan mga kanang famous nga tourist spots dari sa Bohol. So, mo ang giganahan daaring lugar kay nasa tunga sa mga tourist spots sa Bohol. Tagal mo nag-isa, Chocolate Hills. Kuan raman ng Chocolate Hills, Carmen, Pilar raman re. So daw ra pero nasa dari daghan katong kanang pag sa hilltop. Kadingog mo na daghan pa yung mga turista mo anha. Napay daghan siguro mga 10 siguro. 10 or more nga mga tourist spots ang nagpalibot daari nga hotel. So usa na sa mga hang na vision ha ba nga kining hotela in the near future makuan dyan maimpas dyan sa mga turista. Kay kanang karon lang galing kay COVID kay nag-open man ning hotela June 28, 2020. So bag-o pa dili pa si kaadyo noon tungod kay wa may mga turistang nakasud sa ateang lugar pero napa impas dyan ning hotela kay sure jud ko daghan jud mo stay dar kay kanang accessible kaadyo kay daplin ras kasada lapay lagi nimo makita na nimo pero di pa niyo daplin ka sa mabangga sa tanan kana makita nimo si Jagi kan sa karsada kung gikan ka sa Tagbilaran dari nimo sa Too kung gikan pagka sa Carmen dari Ubay nga napasud dari dari sa wani mo nga side ang building bag uzod si kami usamis mga naka-virgin na ani nga hotel. So guys, kanira hindi suot aghang Mickey Mouse pero underneath nag-swimsuit ko underneath na kay maligo man ko didto pero di man natatangtangan kita katong mga kuano nga item-item mga singit-singit bitaw guys kuano ko ron di na ko pareha sa una ya kanang mag-swimsuit na ko'y confident. I'm sure. So guys, budo itabay sa kusang bangan do gara do yan kay kung bukan lagi lago di. Kawana ko kusang bangan ra jud kung kahingilim tanon ng panahon ko kay baw nganong hilim ta. Hingalim tanon ako kaanjong. Tungod siguro sa kadaghang trabaho ba. Tanay ba na rin majuron uban na di kanang mga kaila mo yun nga bag-o kun ko magbag-o pero nabag-o na agahang schedule. Kaya di man para sa una mag-share ko hinagtak ko ako buhat daghan ko yung panahon para makikitsika-chika, chismis-chismis nga na. Karon diyan mo nagajud kay aghang panahon karon lahat na lamang ituog ko ang gani kog tuog pero ang mata nagbitay kung albums kay gabi nag-edit ko. Kani lagi TV makangin, sigtan og TV, basta na TV. May panagsaraman. Diyan gikuhan ka na bang ni-relax ako gabi. Pero wag hapon ito magkatawag og relax kaya edit man ko. Tanisuway ko sang vlog guys ba. Ngibot nag-subtitles. Di man jud kaya kay og mabutang kog subtitles mo consume jud ko og tag 5 to 6 ka oras sa kaadlaw usar la ka video. Manang ningon ko. Maglisod jud ko. So guys nako ninjo istorya ninjo. Kung okay ra ba ninjo nga once or twice a week magtagalog ko sa hang video kay aron mo dako bitaw ka hang audience kay daghan maning advice ng mga dagkong YouTuber kay dami ko naka-istorya nga dako na sa nga YouTuber ba sa una Bisaya pa si Zanja kananay ning Tagalog si bisag once or twice a week ra gani o lagi pwede na siguro na para laman makakuha pug kog kanang kuan bitaw subscribers nga Luzon mga Tagalog nga na kung okay ra ninyo guys ug sa paminaw ninyo syempre maminaw man pud ko sa Juhang Tambag sa paminaw ninyo kung kananay okay ra ba kaha nga sa ahang mga videos, ang vlogs mo butang ko og once lagi 1 or 2 nga videos per week nga nagtagalog ko kay aron lang pang madugangan bitaw hang kuan subscribers kay Inamang. kuan kananay ha inamang mata kay kuan man lami man jud putong naka-realize bitaw ko lami man jud putong daghan pud bitaw makasabot kay ning try like kog subtitles ang ibutangan di man ha mapas mawadaan man kog kananay oras kay aron man dugadja. Nalibang pa mas undoy. May regalo. Sorry ko May regalo. Ay! Salamat! Salamat. Kuya,
sudah pa namin. Di sa amin dito dako. Ang sa mga na sa amin doy. Gwapo mo ko sa camera. Dato sa amin, but-buton mo, no? Hoy, pero daw mo titinuod. Ang na, gwapo na sa face mask. Basta ka rin na pa dyan. Basta naman eh. Ni gwapo. Butang iyan bungot. Abnormal. Hawla. Ang mga ko. Undoy! Sudah dyan pa rin ang bungot. Tapungan yan eh. Ano na? Kung roller ka, kahit nag-rolleran. So guys, nag-ready na ko para hamong dadun dito sa ubos. Nga na naman. I-tour sa muna hadaan. Nga na, tour. Diyan ikaman. Maligo. Ta kinalasan ag pool. Nahang ikuan ninyo karon ni Gaman. Maligo naman ko na parahan ay bagat. Ang talumanan ko rong adlaw. So moro to. Excited ka ko i-share ninyo ang Bohol Boutique Hotel kay deserve ni dyan nga makitaan kay bag-o kita mo. Lami. Bag-o pa pud si dyan. Kanang lami ug kamoy makauna kay di pa kadyo crowded kay maabot tag panahon mapuno ni nandi jud mo ka buok na rin mapuno ni maabot tag panahon labi nag nay makuan ang vaccine sa COVID mauki na sure ko ang mga turista mo balik jud og sure kay di ba jay mawaa ni nato ning kuan kay nang gusto bitaw ta nga makuan ta anong relax pud ta usahay kay grabe ka jung kuan na ron grabe ka jung kapuda og ganang street ra katabaho so kinahanglan na pag kay relaxation kay may tapos mo kinabuhi ang sabi sige pa problema ra kay buko okay guys let's go hi guys akrap mo no abi mo kananay tagulilong so dami nga kanang room dato gikan agamo ang kanang itugan yan ani mo na ay sam katanaw sa kanang sinigan ni dati nice stairs padung sa ibabaw kita mo sa stairs Yarag stairs padung sa ibabaw. Kuan na dyan 3-story pero ilaha pa ning kanang dugangan. So napa sila yung nga plano. Kaya bago pa malagi nag-open dahil pas June 28. So danag ang mga room na nilapit. Ganan to sa ilangan construction kay mostly kahoy sila. So para na ang kahoy mong ka na ingan eh. Ngayon yung makaw dyan. Mas social yun sila tanawin. Marag wow, classy. So anyway guys, kanang hamong isuri karon sa ilahang restaurant o sa bar. Kaya naman sila bar dari katong hilig bitaw nga kanang chill nga na sila bar dari. So adto na ta og mao ni ang ilahang restaurant. Mao ni ilang restaurant guys. Lagmi pag ilahang mga furniture mostly wood. Nice ang ilahang mga chairs. Then may nag-dinner gabi and then mao ni ilahang kitchen. Tanawa. Ilang kitchen. Sorry ka dami ilahang mga gamit sa ilang kusina. Wow! Diyan na dyan flower. Bawang sa ningbuwak ka. Mamanig buwak ang kaikagang tiri. Diyan ako bito kayo. Sugod po kaikag-ikag mga buwak. Kaya kanisi ko suri-suri makakita ako mga buwak. Anyway guys, let's go. Aritas pikas. Oh! Pasko na dahil guys. Nana sila. Christmas tree. Alright guys. So mao ni ang bar. Tadan! Ganahan ka ba rin mag-chill-chill. Likod kayo ng Torneron! May naka-torneron. Ang ko na sa kabasong beer brand. Pwede mag-isa kabasong Ovaltine. Pwede. Katong, anay, daghan na. Martini. Wako kailan na mga ngana. Orchid. Ano sa ni? Jack Daniels. Kanang Jack Daniels rahing na ilhan. Okay? Ano na yung marag sikat-sikat dito sa mga aritos nila sa ulusang mga friends. Pero wako katilaw na. Unja. Dari guys, napod sila yung mga nga crafting nga table. Ganahin kag mahabog ka yan. Habog malikuran ang babe. Suway kong kumingin doon, diba? I like it! Comfortable. Hindi ba? Magda bitaw si Zaog. Kanang peace ay mutok. Di pa pareho upuan. Kanang na yung mga taste. Pero, ganahan ko. Kaya nga, di ba na? Kahoy ba si Jaga? I like it. So, let's move on to the next level. Guys, pasensya na mo di ko kadyo umuwi nga ni kanang hadzang itor niyo pero ang imo naghang best para mapakita niyo ma-share niyo because I think it is worth it. Worth it sang i-visit. I swear very affordable. Istoryahan mo na ang og pila yun yung kinahanglang budget para makastay mo daari og 24 hours without having to worry kung pila ra imong kwarta budgeted ra. This is meant for the people nga budgeted ra kwarta. Sa English lagi ko ron. Buntag mo sa joke na ini kabuntag mo guys. Ini kabuntag guys. I train myself gihapon para di ko makalimot kay boko kani nga skills magamit na in the future ug wala ko laing choice. Di ba? Okay. Tara. So guys, that's yung mga nga effect. So agilang bar luag daghay ma-accommodate
Eh, daghan mga yan eh, mga chairs. Sagi! Panas onggoy! Ikaw. Anyway guys, di agapon dari. Oh my God, wow! So guys, kung nali ka sa car, o gusto ka lagi mong view kay swimming pool, o gusto ka view ni mo swimming pool, dahil ka mo lingkod. Kaya na, katong-atong mo ka dahil swimming pool. Nandiyan mo na itsura guys sa building, makita nito siya. Or pag elegant looking ang kahoy. Para na, nandiyan na speakers doy, pakita nila doy, palihog. Wow. Oh. Okay guys. Anja guys, halay isa sa feeling kay madunggan ni mo mga langgam, mga manok. Ha, manok. Labi to ning tuktok ako kanina, kadagag to sila, ikaw ka kanina. Abihog na ni mong adobong manok. Kutas na. It's 7 o'clock in the morning guys. Anja. Isuroy pa muna ho sa lobby o kanang kani nga part kita kanina sa likod. Mo ni murag ilahang house sa una. Diya karon nila na ning parentahan po. Do gusto ka kanang paano ba vacation house? Kay lahi mabutong hotel room ray mo ko. Na po sila vacation house. Kani. Diya kanang dako ito siya. Nilili ko gahapon. Nilili ko igor ko nilili. Pero today mo balik ko para mapakita na ninyo. Diya ang swimming pool po maligo mo ko na. Mo na ang last buhatan ron maligo. Diya ni kaman mag-breakfast. Tana to tas labi. Yeah. Yay! Hi Murphy and siblings! And hi day ko ni Ate Nora Wilkins na sa Germany ug sa isang sister Rakas diya. Hi, thank you so much sa inyong always support. Pasensya naman di ko kaadyo makachat-chat kay busy in taong kong paningkakay. Panagsarapod makasignal ug mag-upload ra. Og hi ni Jing Protas nga suki nila undoy og protas. Suki ba ni Jo? Suki ka man ang mata. Hampa ako. Okay, let's go to the lobby. Lamiin na, lamiin na. Oh, lamiin. Wow! Naku, kailangan mga decorations lang. Family, may pasabot na ni. Inahan. Oh, iman! Wala mo, mamang kisayal. Kare, murag di sayal. Anak na tanan. Karsunis, di ay? Anak. Amahan eh. Anak. Lola, inahanak anak. Buot, ka. Dere sa amin, makita niyo mo ko galingan na rin. Lisod pugo de. Sexy. Ay, nag-swimsuit mo ko ha. Kay ba ko sitro ni. Pero, swimsuit maning nas ilaw. Kay maligo lagi ko. Ay sa amin, lamiin. Yeah. Kuan gyapon si Ja. Klase gyapon sa tanaw. Og na mga paintings. Tara. Okay. So guys, kami rin nag-aliwars na rin kay buntag pa sa Jo. Jagi lang mga guest. Siguro na to pa. Di ba po sila nagka-guest karon? Kay COVID man lagi so. Lami jud og karon mo anhi kay dili pa sa crowded. Ako tag time mo crowded na ni maglisod na mo garhi. Okay. Okay, di anak ka sa lobby. Come here, baby Dwight, darling. Do, baby Bruno. Oh. Sama ni ag lobby. Lamdag ba daw yung kira? Kira? Ilang mga alin ko na kaswa dyan ang bumuk ba? Ay! So, relaxing ka, Jo, og maghuwat ka. Kung kano sa salamaingag, ang among available, gatuwat sa mga kadara kaya nagstudi mo sa hotel, may na may available room sa dyan. Maingan man ang receptionist, kanan ay tagaan kag number baro na nga na, kahit dagdagan ko na ka dyan gipila. Tawagan ra ka mabunja, o di, maglikod-likod sa kadara yan, ganyan nga na sa ka. Magkatagan ka sa gana. It's very relaxing. Promise, relaxing ka, Jo. And they have flowers here. Oy! Abi kong tinuod. Sa prank. Para magtinuod. So, luag. And then, that's like Christmas tree. Oy! Isda! Grabe isda! Open magod agkuan guys. Open magod ag ka ng main door. Huwag nakadagag tas isda sa gawas. So, nasa like Christmas tree. And then, ani ang counter reception area. May mga tao, pero anja, basin og kanang nay bakante ag manager. Gusto ko may stress manager para mapangutan na tapos dagan sa ilang mga mga kanang plano na mga vision, sa mga umaabot na panahon. Ay palilihan sa mga gawas. Tadan! Mao nag-highway going to Tagbilaran o Carmen. Wow. Guys, dito sa vacation house. So, ini
Kana, nag-abot nimo sa reception area, dari pa doon. Ganahan ko to sa, kuan, ako rin ganahan, o ganahan po mo sa kanang structure bitaw nila nga nila mga furniture na, lagmi ilang mga furniture kay mga kanang wood, ligon, mo ng kahoy, mga tugas, pero nga na, sabi ng mga ligon nga kayo, pero ang naibaw ang tugas, mo doon yung ligon. Kung ano pa iligon sa tugas man. Ano man? Trigas. Ha? Trigas. Oh, puro gas po. Di nakataw na ka. Puro gas ay ro. Ay, gas! Sagay, nasa yung mga flower na rin. Hala! I like it! Kami pool na ni. Pool area na ni si Ja. And then, mauni ang... Wow! Welcome to the vacation house in Bohol Boutique Hotel! Wow! Uy, bili ng ismagul doon. Bala Para ka. ganaan na pa po magtinin. Pure na, pure. Isod nimo. Oh, see? Spacious ka, Jo. Mo ni living room. Wow! Bus. I like it. May mga kwanda na sofa. And then, mo ni dining. Wow. So, dako si Ja. Ug daghan mo, okay ka, Ja. Okay din po dari kung tahay kuan mo, mga businessmen or mga barkada. Ja, ganahan mo og namoy kanang mag-meeting mo ba ja, at the same time enjoying bisag business enjoying lihok enjoy gyapon mo kay ngani man ang enjoying kuan area maka-relax gyapon mo kapudyon mo na bed sa ibabaw dito ko musa ka sa ibabaw kay hangat pero pakita sa duy na duy see kita mo silang arkuba guys agi lang arkuba guys kay amakan tadan it's very beautiful dana pa joy kuan sa ibabaw sa tawag sabad. Sabad. So kanang ibabaw guys is kana ko no mura sa office ko no na. Office na siguro na yung mga computer, di na lang ko to or hindi na lang ko Private room. Basig na adto nagbantay dinosaur. Diyan na yung mga nine rooms din sa ibabaw. See? Sa may hagdanan. And then may mga picture doon. Chusera Bajata. So mao siguro ni owner. Ani si Ja. Kaya ang owner dani guys kay Oy dira mo doy. Sikong. Uy. No. Ang owner dani guys is Filipina, Buholana. Married to British. Not sure pero basta married to So mao ni sila ilang family dito. Taran. Sorry ma'am, nangilabot ko dara sa inyo ang mga picture. Gusto ra ko tan-aw kay gwapa man good. It's okay. Oh. Andiyan na sila ingani nga buwak. Hala sa ni buwak ka doon ha? Nakalimot ko kay di pangalan man ning Terry. Okay. So maora to na yung mga suga. And then agdarhi what else is here? It's a private place. Okay, so spacious ka jud gilahang kuan, vacation house. And then mao man ni guys ang kuan guys. First floor, second, ug third. So 3 stories si Ja. Gusto ko makikistorya tas manager para mangutan na tagpila ka book room ni. Kay enjoy ra ka naghana mangarhi pud mugdungan na Ja. Kuan ra ka room, kay go aga banus karsada matuog na buoy na. Sa kinahanglan nato pa nang i-fine out og pila ka room dari kay sa mangarhi mong tanan. Kay kuan ra man ni si Ja, di man na say ganang para sa hotel bitaw uban nga grabing dakua. Kuan ra si Ja murag family hotel, mara nga na. Kuan ra gud Ja. 3 story ra sa pero wa pa ko kapangutan og pila ka kwarto. And then ligo na ta? Ligo na ko. Ikaw, liko na. Ikaw, pwede. Liko maliko. Kakuasagan ko an ka, palihog, tripod tos restaurant. Salamat. Ano ba? Okay, maligo naman ko. Mag-keycard doy. Kaya mag-picture-pictures ako and then after maligo. Picture-pictures ako kasi ganahan ko na. Wawa. So, manigilang pool. Wa ko kay pila ni ka-fit, ay nakabutang sa kilid kay gaba na may butang og pila ka-fit. Diya dari mag-aura-aura. Tadan, di ba? Aura kazo. Ay guys, dari pagipakita ang juders tumoy. Hala, mga flowers. Mas kuan jud mas nindot ag lugar og naay mga flowers. Kapadas! Way bunga, naay gamay, batin-batin. Na guys. Cute pag ilang furniture na rin sa swimming pool. Kita mo? Excited naman ko. Ay, ato kus na hagdanan. Kita mo guys. Na murag hagdanan. Para sure jug ko nga di ko malamos. Kaya na, mabawra man gadun na. Danar ko sa daplin magpa-luto-luto. Oh my God. Beautiful ka, Jung. Doy! Pagdali, Doy! Ang kiri kayo na.
Yes, undoy. Hanggi pa ko hagang cellphone isa kay mag picture-pictures ako.